Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kuno. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hiliyawan ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan mingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni atong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo, nga kung dili kamo maginulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus sa kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan. Miadto siya aron sa pagpangita og bunga ni ini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa mingon siya sa iyang hardinero, "Tanawa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta." Apan ang hardinero mitubag, "Pasagdi una, sir, bisan niining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkub ang punuan ug unya akong abunuhan. Kun mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kun dili, ipaputol kini." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Mayong gabi sa tanan. Sa nanglabay pipila ka adlaw, aduna ako'y kahigayunan sa pagtabang pagpakumpisal sa mga kabataan nga naa sa mga eskwelahan nga sakop sa parokya ni San Jose dinhi sa Mabolo. Nindot kayo ang magpakumpisal og mga bata, kay ang mga bata dali kayo maangkon sa ilang mga sala. Ang mga dagko kasagaran, mangumpisal, dili dayon moangkon, unya mangdamay pagyud og uban. Usahay, apilon pa ang pari. Kay tao raman ta padri, mo nang masuko gyud ta. Kamupod bitaw mga pari, dali pod masuko. Nining ikatulong Domingo sa Kwaresma, gipahinumduman kita diha sa mga pagbasa. Una, ilabi na sa Ebanghelyo ang kabililhon sa paghinulsol. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ni abli diha sa paghisgot nga ang mga tao misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang nagahalad sila ngadto sa Dios. Unsa may ilahang reklamo? Niadtong panahon ni Hesus, ang Israel sakop sa gitawag nga Roman Empire, mga Romano. Nga tungod niini nabahin ang mga Israelita. Adunay mga dumadapig sa emperador sa Roma ug adunay mga dumadapig sa templo sa Israel. Nga tungod niini daghan ang kagubot og usa ka higayon ni ana ang kagubot gipasiugdahan sa mga Galilea. Ug tungod kay ang kagubot naabot man dito sa templo, gipapatay sila ni Pilato. Nga hinungdan niini nga ang dugo sa maong ni alsa, ni rebelde batok sa emperador sa Roma,
Kay dito man sila gipamatay sa templo, ang ilang dugo nasagol sa dugo sa mga mananap nga gihalad sa mga Hudiyo o mga Israelita. Atong kahinumduman nga kabahin sa mga Judaism o Judaismo sa tinuhuan sa mga Israelita mao ang paghalad og dugo didto sa templo. Maunang naglagot sila nganong ang dugo niining mga nagrebelde nasagol sa dugo sa mga mananap nga ilang gihalad didto sa templo. Unsay gipunting ni Jesus dinhi. Kana bitawng kinaiya nga matintal ta sa paghukom nga ang mga makasasala dili iya sa Ginoo. Kita nga nagsigig simba, kita nga nagsigig kumpisal, kita nga nagsigig ampo, kita iya sa Ginoo. Katong mga way simba-simba, katong mga badlungon, katong way ampo-ampo, katong mga way kumpisal, dili iya sa Ginoo. Mausab kini ang gipahinumdom diha sa unang pagbasa sa basahon sa Exodus ug sa ikaduhang pagbasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa pagpakita sa Ginoo ngadto kang Moises pinaagi sa kalayo o burning bush. Gipahinumduman sa Ginoo si Moises siyang pagpangutana ngadto kaniya, kung pangutan-on ako sa katawhan kinsa ang nagpadala kanako unsa may akong isulti itug-an nga pangalan. Naabay gitug-an nga pangalan ang Ginoo. Unsa yang tubag, ako mao ako. Pangalan bagod ang ako mao ako. Dili. Unsa may katuyuan sa Ginoo nga ang iyang gitubag ako mao ako. Una, alang sa Ginoo, dili na siya kinahanglan maghatag og pangalan. Kay siya man ang Ginoo ug wala nailain pa. Niadtong panahon sa mga Israelita ni Moises, daghan kayo ang gituohan nga mga Diyos-Diyos, mga Ginoo. Kato mga nakahinumdom sa Greek mythology na ay lain-lain nga pangalan sa mga Diyos. Na ay Diyos sa kaalam, Diyos sa kadagatan. So, lain-lain mo nang kay lain-lain man sila, aduna sila ilahang mga pangalan. Apan sa pagpaila sa Ginoo, kay siya lamang ang Ginoo, dili na siya kinahanglan maghatag og pangalan. Unsa yang tubag, ako mao ako. Ikaduha, pagpainumdum kini sa Ginoo ngadto ni Moises ug sa katawan sa Israel nga ang Ginoo dili lamang nga siya ra kundi Ginoo siya sa tanan. Dili pwede ang kunon sa mga Israelita nga siya Ginoo ra sa ilang mga katigulangan, kundi siya Ginoo alang sa tanan. Ako mao ako. Mausab kini ang gipahinumdom ni San Pablo siyang sulat, unang sulat ngadto sa taga-Korinto. Yang gipahinumdom ang kasinatian sa mga Israelita silang pagpanaw gikan sa Ehipto padulong sa pag-angkon sa yuta nga gisaad alang kanila. Nga matud pa ni San Pablo, ang maong katawhan silang tanan nilabang sa dagat ug naglakaw ilalom sa panganod. Pasabot niini silang tanan gigiyahan sa Ginoo. Walay gipili uban sa usa ka panaw. Pagpahinumdom kini alang sa matag usa kanato. Nga kitang tanan nagpanaw padulong sa Ginoo. Dili unta kita maghukom sa atong isig katao nga mas makasasala sila kaysa atua. Diha sa atong paghinulsol, mo-focus kita sa atong kaugalingon nga pagka
sa sala. Maghinulsol gani kita, mo-focus kita sa pag-angkon sa atong kaugalingong mga sala. Kining panahon sa Kwaresma, maoy pinaka maanindot nga panahon sa pagkumpisal. Apan ang pagkumpisal, magmabungahon lamang kung gumikan kini sa tinuoray nga paghinulsol gayod. Ang tinuoray nga paghinulsol bunga sa pag-angkon sa atong kaugalingong mga sala. Sayon ra ang pagpangumpisal kun ang mangumpisal naghinulsol ng daan. Sayon ra usab alang kanamo nga magpakumpisal kun ang miduol sa kumpisalan naghinulsol ng daan. Busa sa atong pagpadayon sa panaw ining panahon sa Kwaresma, ato unta paningkamutan og maayo nga makahigayon gayud sa pagkumpisal. Apan una sa tanan, ato unta mapuy-an ang pagkamahinulsulon matag adlaw sa atong kinabuhi. Dili ang pagkamahukmanon, kundi ang pagkamahinulsulon.